guys. Kenapa dito sa Nagoya? Ha? Ito. Okay. Daddy. Wait, picture daddy dah. Asa siya? Asa ka? Ha? Yan na. Ay, bawal sulod ha. Mga bawal sulod. Tanaw lang. Bawal sulod. Bawal sulod. Ay, bawal na. Hikap. Bawal. Tanaw lang. Okay, bawal lang siya, no? Kamu ko lang, God. Pambulak ko lagi. Bubuan ng bulak. Para mo bubu. Asa ko picture ko naman dito dito. Ha? Bawal ang kuwan. Ha? Binita pa guys eh. Atagi mang. Init pa guys. Pagod nang kan. Nga pagod sa tabi. Pagod na tabi. Mang. Mura sa biskit. Kalakaw siya mura sa biskit. Cium. Picture cium. Video day. Walk up to them. Where are you? Apas kami, Daddy?
Tuyok lang to, tuyok, daddy. Pwede ba ikaw? Ikaw tagiya din. Ikaw lang ba? Kapoy? Ah, skarta? Ah, upo. Una lagi ni siga dia tadi. Lain lagi nanya. Biji Mayumi. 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 Pintu dah. Naik lah. Nak anak kau. Kata lagi bayar si Hana. Semua masak ke tak ni? Semua masak ke mau? Loh, Tobi, ya Tobi. Semua si Tobi gitu. Kenapa rasa mana bang? Clear lagi mangkon bang. Pindah lagi mangkon. Pindah lagi mangkon.
Talo naman. Ano naman? Ano nga pag-video na? Dapat ako sa punan eke. Kaya tatalawa ko pila ka minuto ko. Nag-ilis pa ko. Niuli pa ko sa bahay. Nag-ilis pa ko. Tapos nagtatalawa ko sa minuto. Hello, Harry. Ihangat ko yan. Naka-wifi ko sa houses. Ang karong wifi na may houses. Paiwan na siya kita. Nasa ka? Huwag ka nakita oh. Ah, di ka nakita oy. Nauna ka. Dapat diri lang ka, iwit ka. Ako mag-una niya, ikaw mo mag-win. Hindi lang. Ha? Di ka makita. Hinay lang. Oh, sige, ano na yun, ano na yun. Hinay lang. Oh, ikaw na. Ay, sige na. Sige na. Ano naman ito? Ayaw na sa basa ha. Slide ka dito. Nak. Ayaw dia sa basa lagi. Uy, ayaw dia sa basa. Dili lang dapat ba? Hindi na slide. Ayaw sa basa. Dili tao. Ali. Nagastorya mo. Yumi chan. Alisa.
hanga ko bi. Akong shade. Okay ka lang? Iyo, may ba? Okay ka lang? Concert na ako, gipasit ako na kay syempre. Para magamot na ako. Alam ng hangin. Ito, ano mga lamisa ba? Ano? Kailangan concert. Concert na ulit. Ako ganito? Kaya ka ubos ta? Na? Dire?